langan. Langan naman ta. Ang itong matatampong rumigala na binadahagin siya sa kababae. Nga napatago ng singangat. Chiding. Ha? Chiding. Gibawatan kayo duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga kiksuunan, ang atong sender, si Chiding. Kini akong problema tungod na gyud ni sa gamay ug way hinungdan nga hitabo. O tungod lang sa kalakot, misambot sa dili maayo. Pero aron inyong masabtan ang tanan, ingnon ko ani sa pagsugod. Oh, hagi ko inday. Akong itlog in town, kabot unon. Oh, hagi, ay, day. Naunsa man ka nang laban ni halag sa sista ka maninoon. Ay, sus, no. Saan ka humana ng imong laban na Ay, naun sa kabayat chiding. Ha? Bago pagaling ko na humans di color, isunod ni kong kartones. Pero relax daw, yung bugat. Yako taon. Kaya ka nuri mabugat imong mata. Ay, ako apurbahago. Apuraruha niya. Ay, ako apuraha ba? Mahuman lagi ni. Di ba yung igo kas... Magsigi kagyaw-yaw diha. Naunsa. Igo na kasyaw-yaw. Ako, deribida. Uy, tayo pa nang winta ka? Ay, kanong nagwinta? Kaya nagwinta niya ako, ha? Di man na mao. Di ba ganit ka mo umuihap? Kwenta na noon. Kuto na sa 100 ang akong maihap taon niya. Kwentaon pa yun ko ni mo. Naunsa. Di na mo ibuta ko ipasabot, bugo, tsaka sa? Ayoko nga ligbogo noon sa kay. Di ko bugo, ha? Di ko bugo. 13 plus 14, pila? Malaban lagi ko. Bugol. Sama ka. Ahak biyan eh. Ahak to eh. Hoy! Ngano ka gilimbuwan na ni mo plagana ka noon? Kanong gilimbuwan na ni mo? Okay, ano ba ha? Kaya ano ba? High blood na ba ni mo? Ay, surang-surang diha. Kaya high blood ko, ha? Pila imong dugo? Pila imong dugo? Mutada po sa numero let's eh. Bugol. Uy, pre, usa ko rin. Labadami, labang mo. No, pre. Paitan, kinubuhian ako, pre. Unsa ko din, pre. Under kasi mo asawa. Sadir ko taon. Ano siya, kandir ba? Si Pirming nasa babaw. Tanawa lang. Under, tinggal ka, pre. Uy, Hiya! Agay! patpay. Ano di ka di hagong? Na, di ko dihagang, ha? Dali na kay nagsukad na ko, mga na ta. Pre, damihan, mga ta, pre. Sige lang, mare. Nanda ko, atom kukus baskitan kay tanaw ko tari ron. Ay, tari, pre! Na, pre. Sige, pre, laos lang ko. Sige, pre. Biasa na diya ka, Nor, aron mamahaw. Dali na, lakoy Oo, sinukan na lang dahil. Kaya tiwatson ko lang, pre. Asa naman is ka, Nor? Mo pa man di gihapon ni Kaon? Buwan naman siya dito sa banyo. Sa ato pa man atugla pa. Pero ang gihapon mahilap din yung pagkaon sa lamisa. Wa pa di ay gihapon mo kaon ng tawhana. Ako sa sinas kwarto, basig na to kinuon to. Oh, ay naara di ang kanahan. Naumsagod ni. Natog man naglingkod. Wala no? Nagtiniguwang naman yung tawhana, oy. Ngano man ni siya? Ginoo ko! Ano? Wala sa kaadlaw, ana, wa siya mudungan akong kaon kay matuog ako nun siya. Mao nga minguna na lang ko o ang yang sudan ako gibutang sa lamisa. Ay, tamiyas kong katubig. Sakto kaya. Gutom kay mata na ko. Makaon din ko sa dugayan. Muadto ko sa kusina. Ito ay giandam si di nga sudan. Dami ang puno kahit ito. Tuwas labisa. Mukaon ako. Oh, nimal. Buwan hiringay. Che! Che! Hoy! Nimal kang iringa ka pero gaban mo kay bitasan. Napak ni iringa. Gisungka ba kong sudan ang pinaritong isda. Ulay na pilin. Karog lang ako iringa. Dakpan galit ka. Bidam ka bungkaya. Tika ha? Una di kang iringa. Kaya ikaw kaya kong isuha. Buwanga ka. May kinagmatag ka na di ay. Asa man nakakaon na ka? Wa. Anong waman? Huwag ka mukaon? Sige ka una ko. Nagsaling ko ni mong sudan. Duha ka piniritong isda. Una bitaw. Ay, ulay na bilin. Sungkap si iring. Sudan yung gisalin ako. Ay, urot. Ay pagkabungot ilaga. Siguro kang ang iring may nagsungkab. Abida sa istorya. Di hakot pagsungkap. Hapit galing ako labayan sa kaldero. May galing nakadagan. Maltong iringa. Ala sa ato pa kay kaon. Papagitaon day.
Ay, sige na. Pagpati na ito imong sudan, oh. Politis ito dito eh. Ay, ikay palit dito, uy. Bawa na sa bako pa kung abot. Hakbihan eh. O sige, di ka mo palit. O sige, bahala ka. Ako, mapas mo ikaw man. Malbihan eh. Katog yung iring mo ni Kangon. Pantay ka lang ako iringa ka. Pero tiging lagutan ni Kanor sa iring, murag kakilawon og tao tungod sa kalakot. Unya? Hello, Minske. Mumuta, oy, pag umangligo. Oh, sweet. Kanindot ko na ng iringa. Dihim ka na. Ay, naabot naman sila, Arne. Gidadaan ko na ko sa kanindot kayong iring. Na mahal na ba ng klasya sa iring sweet, oh? Oh, no porbida. Mahalon ganida. Kinaayo. Na. Nitigig balhibo, oh. Sabi kaliwat ka ining iringa. Kung ani siya sweet, mauni siya gitawag og Persian cat. Naibaw man gusto sila Arne nga hilig kaayo kog mga pet, labi nag-iring. Mauning iya taon kung gidadaan ani. Mahalon yun din iglesia si iring. Oh, mahal gyud kaayo sweet. Mauni sulti nila Arne. Mahalon gyud ing iringa. Mauni pinakamahal sa akong kinabuhi. Mahal pa ni nimo. Ano good sweet? Dako kay nagpresyo oy kung ibaligya ni. Mahal ni 100,000. Kuy, kunya ako dahil sweet. Ay, di na ka mahalin ti. Paita, good anak. Liki, mao nga, ampingan, ganyan ako maayo sweet. Ang yung pagkaon, dili basta-basta, palitan sila na pagkaon nga alang yung sa iring, palitan tanig usa ka sako. Unsa may ginga ni mo ng iringa? Siya si Minsky. Mingski? Animal. Wala sa dini ako sudang madubo. Gisugkap na sa tuskal. Ha, animal! Kitaan talaga. Basta kitaan talaga. Buga nyo ka na kong iringa ka. Naabtan ako si Kanor nga nagbit-bit o puspos unya nagkamang-kamang. Uy, murag doon ay gihupan ba? Shh, Kanor, usa ka di, uy. Ha? Isa ba? Ha? Tula ko giatangan. Kisa may gatangan ni mo? Ang tingsungkab sa akong sudan. Unsa? Mingski, diya ka lang ha. Ayaw paggawas. Kay basig baliksan ka. Diya ka lang ha. Sweet! Naitaw sa gawas, susiya kinsa. Oh, sweet. Kasi ato. Sir, yung billing yung suka sila. Oh. Ginoo ko. Kadako gudaan eh. Anda, sir. Ngano dako makini among bill? Ay lang ko punta na, sir. Hindi naman ako tigrading. Tigato naman po bill. Di kong bayad anak. Laboran di kumbaya, sir. Di mo na ako. Binuang ni. Binuang ni inyo. Ato lang reklamo opisina, sir. Kung ako labutan na, sir. Hindi sila. Dakuan di eh. So kay pagtuon nila ning among bay. Paktore. Sweet! Asa si Minsky? Nga na to diha. Woman din he, ganin na kung sige tawad. Ha, uy. Wa ka to bigawas. Nara. Nasakpan yun kang panahana ka. Nara ay. Mita sa sukabunong kanahan ay. Wa si Wimbaw ka ng sudan nga naas lamisa. Pakon ka na. Sige. Sige, panood pa. Sugkabag yun ang sudan sa lamisa. Basta mo tungtong galing ka sa lamisa, piting yun ka ron. Mitugtong na sa lamisa. Patay na yun ka. Patay kang iri ka. Dako kay kag-atraso na kong buang nga ka. Sapa, sige, tawag-tawag niya. Sapa ni. Mitungtong na sa lamisa. Tanawa. Katuod ay, kanindot ko tanang iringa. Nindot ba? Mauna nindot ka kusukim nung ka. Patay yun ron. Sige, kaon ka na. Sige, kaon. Salamat kay ni kaon ka. Ay, nakasya, uy, maluoy ka Kanor. Kabaw, sige ko ni mo. Kabaw! Noon sa pabalitaon Kanor, uy, gipatay man to ni mong kanindot atong iringa. Nindot ba? Why nindot ang sungkaban? Be, ilabay tayo basura. Ibutang na to dito sa gawas. Diha ka ha? Inigagis basura. Amalas na ka, kay mablabay na ka. Asa man ka, sweet? Mangutana ko dali sa itong silingan. Ugwa pa sila kabantay. Excuse me. Silingan. Ugwa mo kabantay iring orange, balibuon. Kini siya? O, ka na. Maraya mong... Ano naman ka, ma'am? Noon sa
si Mana, naurot akong sudan. Kiniring nga mo suspect ako. Mauning ako gipuspusan. Kiring nga, ge. Gapon pa gani na naabot sa amo, oy, natag daw ni, oy. Mahalo ng klase ya, sir. Ha? Ano ni? Ila din yung iring. Gay, chidi. Bayaran na ninyo, ha? Bayaran na ninyo. Mahal pa na ninyo ng iring, ha? Uy. Persian cat na, mahal na. Ikihata mo, inyong gipatay hanggang mag-iring. Ikihata mo! Sanan gud ni. Mo na mong problema ron, gikihang akong bana. Sa di na namo nga naabot pa ng ilang iring dito sa amo? Unya na saypan nga moto'y tigsungkap sa among sudan, mo lang napuspusan sa akong bana. Unsa umay taon nga gikiha man mi, uy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Chiding. Hello! Good morning! Kumusta ka tanan? Kumusta, Ate Pres? Kumusta ka tanan? Lord, thank you, Lord. Salamat. Mati ka rin Thank you so much sa tanang mga namati na to karon Ate Pres sa tanan to mga kaigsunan. Labi na gyud sa tanan na to mga kaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Thank Sa you. Negros, sa Leyte, sa Bohol, sa Mindoro, madungog mo dito sa Mindoro Ate Pres. Dias Masbate, salamat kay ninyo din sa tanan ha. Negros, dias Palawan, madungog po ta dias Palawan sa tanan to mga kaigsunan. Thank you so much kay ninyo tanan. Ato sa indoor karong adlaw gud. Atong sinder katus chiding taon Ate Pres. Ang yang banas kanor. Kator kapatay. Oh, nakapatay og iring. Nya katong Ala, mahal Persian na ba itong Persian iring nga? cat kuno to Ate Pres. Oh, Bitaw kita. mahal na. Nairing sa mua Ate Pres nga abutay. Kung ano mo gyud ang kada ginuto now. Wa ko kikita ng Persian. Nairing sa amo. Kay ag-adapt ni Chantal. Ni Chantal. Karon, di siya kakanaog kayo kay naambag ko iro nga. Iso kayo? O, karang Alexa, gagagmay kong iro. Pero mag-atang man niya, basta manaog siya na amang sagdanan. Di siya kakanaog. Pero gwa si Alexa, manaog siya, pero problema ni iring nung kay makatkat-kat ano mga Oh, ba? kuan, ano Bisang asa kat Ang ako sa iring Ate Pres, dunga na sila kaon scroll. Kana scroll ako iro. Umay kay nagka-amigo. Oh, amigo sila. Dahil Dungan mo tayo sila, Ate Pres. Ah, Dungan, dungan gagmay sila, ba? gagmay. Kaya ako Oo nang na. isang gituyo, ang akong gingan sa iring. Ang si Kroll, ang iring ragi akong gitawag niya, iring. Kanya ang si Kroll, dungan gyud na sila kaon naton karon. Sila ray magbugdog-bugno. Nindot na lan kay dungan man sila gagmay pa nga amigo na sila baka nang ang di makaduol ka ng dagko na bitaw nya magkita. Mag-away ko Oo, na. dili Dili ko na makaduol. Lisod gyud Ate Pres, Oo, basta naman. inana. Saba ka na akong iro kun munaog na nang iring ni Parehas sa Chantal mukha. nga panda nga niya. Panda, Oo. nindot kay. Panda nga Pero kana Ate Pres karon gipatay man Persian cat maunay nakalisod kay mahalon man. Tinuto maawi mo kaon sa sudan nga. Alain to kato Bisaya Alain, tong iringa. ay, dili mao. Okay ningon siya sa una atong miagi si Mana mao ni gikuan siya. Magko pa na gapon pa na napot. Dili mao. Dili mao. Pero ngano man sad nga ni adto man sad siya dito nanungka ba sad. Ang katong Persian cat nagsiya may nagkaon sa dito di Dili daan. mao magunay sagad mo ginay ilang O ginailan kuwan sa kinaiya. iring. Oo nya si Kanor wa Manguan good manungkap si good. Kanor si Piat lang kay nakakita siya si iring pirmiro nya karon pag ikaduha ka iring na nungkab Mao na. ay ang gidudahan nakakita ano mga Kanor. Nga gikihas siya. O gikiya siya pabayran taon kay mahal ko no tong iringan. Bayran na lang na nimo kanor. Bayran gid ya. Saon man im nga dili masada luoy sa kayo imong gipatay oy. Luoy Tinood. ka makagaba biya na kuno mo patay kag iring inana bitaw. Dunay Dugawon lang nimo. dunay Lisod, iring. lisod, Ate nga, Pres. dunay iring nga kanang sa gamay pa imo na training o panalitan ng iring o wakso na siya kanang inunta kung nataw pa wakso og paniar. Imo gud na siyang trainingon. Ang butangan dito og kanang Apel. palanggana pagkabutangan og mga yuta adto sa dito. Gani gipalit ni Chantal nga ilag yung para sa ilang hugaw. Oo. Anya naay murag dili man yuta kanang para gud ana. Murag gidapas mga Oo, kuan. murag inana murag Oo. sa tuig sa tuig. Basta naa gibutangan nga nasa na say gitanom nga balili nga Kabkabon. sibon sa iring. Ah, Murag balili ba murag gagmay nga dahon O nga. kanang Carabao grass. Murag inana, oo. gagmay. Okay kanang Muna iyang kibon dito iyang kit. Malingaw mang iring. ang kanang mo kung nature sa iring og sa iro kanang mukaw na sila mga dahon ingon ako mama kung sakit ilang tiyan. Mukaw mga dahon sa kugon, mga dahon ilan ang kanon. Ako ang sangig mo gikaon. Ang ila doon ay gyud para turok ana dong dali ra sa kay mo turok. Para gud ana kanang kanunon gyud sa iring. Kanang iring bitaw nga matod pa nimo magkakat-kat-kat tuo ko sa dili ang among iring dito sa Oslo mo ita ka gubas TV.
Ano man? Uy, kanang iring. Tagak man. Binabot Kana ka ay ng TV. nakaapa na ng iringlan kon makatungtong niya na kay dahang gipamutang. May ka namang wakli. Ay, wakli. Tinood dati, pres. Oo. Binagnaslay ko doon nga ok or unsa nga insekto. Munay ka basta manaog na ng iring ako din buhian si Alexa kadang akong iro. Oo. Kay Arita sa ato ang kuwan. Sa ato ang... Ako may Imo kasulti. ginang bayran. Bayri gina. Bayran na lang. Ikiha nga kung bana sa di ay namo nga nabuti lang iring dito sa amo. Mura. Sa nila. Dili tingali sa pero Ani na lang. kung tungod lang kay napatay nimo ang ilang iring nga mahalon, mahimong tali na pag. Ani na lang. Maagi mangyapon ng barangay Ate Pres, no? Mabayad man siya Bayad na lang, kanang or- suway yung pagpakilooy. Nga, Dili half lang ibayad. o kay naamot sa guy balaod sa good ati pres nga Dili ka- kinahanglan ang imuhang mga hayop dili pa suroy-suroyon dili Dili ang kakuan-kuanon. iring lan dili man gyud nimo mapugyan lan. Mao ba? O gawas kun imported kato niya imported to ngano iyang gipasuroy. Mao na diha. Naari unta na sa bahay kay Naari gyud sa bahay. ng iring nga ay nag-ato lang bitaw kada mga gisagawa sa O, kada pero o, kada kato imported mahalo naari gyud unta na sa O kada ako iring ati pres di ko gusto mo gawa sa mo ako Oo. ginambadlungon pag ako ginapabalikon hantod karon mao na naanad Naanad na diha, diha. anhar diha magduwa tanan. dili ba mo gawas kay kuya Pero kanang Persian ati pres dili man siguro na iyabag nga dili mga- uy dili kay pet man na og kana mga Kanang- kapita mga ambot lang kanawat. dato, kada mga gatuan. iri nga mahalon kanang dili Ganun bitingali siya. kay na sila manungkap Dili, ras dili. mga Bisaya. nga. Awa pata kay bao kay ilang mo gyud ang Manicure. Basta og gutumod galing irim nung kabit siguro. Ano Ano na lang, ano lang Ate Pres kay maabot ko na sila sa barangay niya, pabayron man na siya. Bayad na Kanang lang. pagpakiluoy lang ayawat magamay-gamay imong mabayaran. gamay na lang ngayon. Oh, ingno nimo nga wa man nimo gituyo sad. Wa man sa nimo gituyo kanang Wa niya tuyo ah. Wa Wa na ko gituyo. gituyo. Wa na ko tuyo ah. Wa na ko So, gituyo. Gituyo di ay. Wa na ko tuyo Wa ah. na ko tuyo. Sa bambina di Wa ka ka ni Bisaya. mamutabi. Wa na ko gituyo. Di man na mao. Di mo na maubab. Kamu- Wa pa ka ni kaon. kamo Oy, bay wa day ka nabusog. Oh. kamo bay mabayo tiguang. Lalo uy. Muhangyo lang siya gamay Ate Pres. Mao na. Oo, aron panalitang og pabayron siya pangyo lang taong ko gamay kay wa man ko ikasarang. Oh, kada. No? Ana na lang. ha? Ana na lang. Oo, Ana na lang day. Ayaw lang og sa na istorya pa nga ti Priscilla. Ayaw ka sa imong tingog ha. Ana gi-introhan kita ayaw ta sa imong tingog. Ana na chit- Ang lang dito Ina na. ayaw la ta sa imong tingog. Ana na lang. Salamat sa pagpadangat nga tuluman no. Kuna ko ang paso tihon.